Maayong hapon, di ako sa ilahan ni Mother Earth na banlas ang kuan dani oh. Balas. Wa na, paingon nagsapa. Diray lang tindahan-tindahan dani, tindahan-tindahan or tindahan. Gani man niya. Sulta. Naalagi kuryente din eh. Dito bro. Oh. Lay matuin nyo kay kanan to. Purok si kuan subsidy? Oo, basin nag-burnout subsidy. Pag siga sa subsidy ang dinis ha. Ug mag-burnout wala sa siga din. Mo ba? Abauta. Wala mo. Subsidy pa siguro ning uban din ni gani oh. Sintro di ba? Joker na di ba connect eh? Hindi ko rirog. Na si Rilo na ho. Ari si Mama. Naunsa may tubig dani nga nag-agasa man ni alage. Sa man ni asira guy Ginoo ko. Ka. Tanawa ra ni dani oh. I love you. Na ay kuan unya wagi parong. Agasa. Sumyan ka. Salimuot ba kay dani dapita? Are si Mama day pa? Ha? Ikaw na narilo na? Yes. Ha? Check. Sako? Kasi goli ang matay. Wala Kasi di nagkuan lagi na oh. Dili ang gagawin bali na man niya gawin ako naman ni. battery. Ha? Battery sa remote. Battery? Dapat nag-meeting sila? Meeting sila dani. Wala nag-brown out diri ka ganiha di ay? Nung sa man ko inyong Wala mami. sumad kagabi nga Dai mo. aghapon nga naduha man inyong sumad. Wala mo nagkasinabot di ay? Pagkilaka dia. Nag-ato mo dito sa balay kagahapon. Ali tani doy. Nag-apa ka paingon. Di ako diri sila ni iba. May ning pangutanon nato ni si iba. Nag-ato mo dito sa balay kagahapon. O kagahapon dito ko baklay ko na. Itaw ko ito kay kaon. Ano ni dapat ang kaon? Ah wala pa tuod ito ato kailangan using. Nya nga na ka nga nagkagubot. Iwa nga asa ni kaon ni ma sa nga. Mao na ni ilaha, mao na ilaha dito. Amo pa luto mi diri, luto pa sila dito. Ikaw sa mo luto diri ma sa apostol ni ato diri abahan maka-apostol ta. Naasa ba tayo kaon ni ma? Asa nga. Akaon sa sabiyon kaon mi diri, kaon mi napako pa siya. Ato rin ako dito ma kay na may baboy ito iya siya nga. O ato rin ako dito. Umo to nang adto mi. Nya. Kaya nagkanya-kanya lagi daw sila. Na ako kasabot aso rin ang asa ang kaon di ay. Gubot sa kaog balik-balik. Wa siya nakadimao kay ingani man gud naay baboy nga gipabuhi si Kuya Rini. Nya karon ang kato nga baboy para tugaya ay sa sumad ni Lula. So dapat kay naandan dito man sa balay namo, dapat dito ra unta sad gikuan, gigaya tuwa ang katong baboy. Wala man kay dito man sa nagbuhi sa baboy. Unya kay ini igsuon ra baya, di dapat dadto magsinabtanay Wala sila. confirm si mama. Wala ang ilo si mama daw kuno nga. Di naman kinahanglan i-confirm kay ang kato nga baboy saad man gito sa sumad. O basta dito mi ato mi dito lang kay kun sa makita tao diri pikas pud. So sa ato pa kay naingan na hitabo man to nga ingan na, so sa sunod bahala na sila ug unsay kuan. Ano ba dito ila mama using kita Oo. gyud sa paingon nga. Dito pa isa ka asa man ka dito magina mama using dito magina anan dito magina matay. Sa ilang tanan din ni Sinura kuan dito magina kuan. ang magwang si mama. Nya kay wala man sila nagasinabot, bahala sila. Ang ato raman nga at least na humana. Tawga sa silang lang dito. Tapos sa ubos kay nagkuan lagi kanang nagbalit sa bukas ba? Nabukas na pa sa ubos. Dali kay kuan. Wala ko lang. Apas na lang tali tila lilintang kay ato ko anon siya. Tabuon siya. O sige. Unta kay kaligo man sa ni say karon. Ay, tama day ka pahirot na ito sila. Hapit na siguro sila. Ipaapas ra gani day nato. Tana. Kay kuan kana ang nasa ko ihatag ninyo surprise. Ala, dito na. Ina nakabisi si ato. Kasi dalaang. Wala ihapit. Kadut lang kay ag-ato sa kunahon ang kuan. Kuan man sa una kabisi. Kay nago ihatag nila sumon. Karon guys, ang ilahang YouTube channel ni Iba ug ni Doy Doy na kuan na nakuha na kuno ang watch hour ug kuan.
ana ang subscribers. So karon ato nang i-apply para monetization. Kinsa man idea gamiton. Yara man yapon kisa dalon. Yara man na ID ko ID na nga dire. Puta bato Oh sige, andi na di ang cellphone di. Puta iman ni lisensya ni mo dai. Ato ning i-apply guys, may lang og dili ni siya kuragi kay magkuragi na pud sad na. Sa may kuan niyo Kuragi ti. 1991. 1991. Oh, ha plus? Ato nang i-apply ha, abangan ninyo kung success ba ni ang atong pag-apply sa iyang monetization. Hay success. Gitan-aw na ninyo niya di ay. Wala man. Ay tanan awa ka to di awitan ana mo ba? Nana nakuha naman niyo. Sa maningaw man ni signal lagi. Ay yung sang wifi wala man. Wala ka burn out sir? Unsa man ni giluto ninyo di ay nanginambog makagayna nga naay imo. Kuan. Dagay na ka di papagali para sa suksugo. Mga usa ta? Nada na. Oo. Unya ano man ni pakana siya? Wala pa kay nakaabot. Karang pagkabot sila lang galing mapagabot. Nagsigiya di mo pagpangas di ay. Nagpaalot naman si Brian. Ano ba yung trabaho ni Brian daw? Ah, dapat. Kita kay mga liling ay na patrabaho alang kay makuha na yung sa hour trabaho na magyapon ani Brian kay para lagi away lagi sila lang kay manakay na lagi na upay daw kuno kwarta. Muro kaya kung magtrabaho siya pag kwarta. Ay Sige magtambagaan mga liling dito rin nga. Kabuang kamo nga pa man nakuha ang public watch hour ninyo. Ha? Nara ho. Pila man di ay? Na. Pag mag-blue na siya tanan, 36 pa ho, 3620 pa inyong public watch hour. Ah, piki daw tong dito sa atubangan? Kaning dini inyong tanaw oh. Dili ba katong sa YT studio? O Kani kana dani? ba, o? Dili na mao. Nara dini ninyo tanawon ho. Di ba magsaot ng ano, uy, may kabalo ana. Pulos mo mga kuragi. At ang Ah, ano gamay lang ko lang. Wala ba lang. Pinato pero si Dili mo siya na. Ikaw mo sige na. Kuha na. Ikaw palagi ka nag-atak-atak doon, makapiright tayo. Wala ako nag-atak-atak doon. Pag sinabi nga hindi mag-atak-atak, huwag kang mag-atak-atak. Pila pa'y kulang lugar ti? Ha? Pila pa'y kulang? Gamay lang. 3620, tanawa nag-chat silang lang ho, nga nakatulog puno siya. Tanawa sa. Nag-ate nagbiyahe nakatulog akabuang siguro. Tanawa sa siya lagi, unsa na yang gichat. Nagkatulog siguro sa merkado. Sila rin yung biyan ng gulata. Unsa ya chat? Na nakatulog ko. Asa nakatulog kaya pamali nakatulog. Ah, mamali na sila nga lang. Ay kwan. Unsay oras tan-awa ang chat. Basig naa siya diha ho. Wala man nangabot. Sila pa man una naabot. Nagbuwag pa mi dito. Kaya gani wala pa may motor nag-abot diri. Ah, pun tan-awa lagi. Lahi din na siya oh. Ah, di na mga watar diha. Nagtiki. Dili na mawang watch Nasa hour. man 10 million ti? 10 million na, sweldo na nimo. Yaw ka. Nakabutang na rin ang sweldo daan. 10 million. 1 minute mo na. Biglang yaman. 1 minute. Dili na nihatan na kasi nali di na nihatan eh. Ah. O tan-awa doy kabuang ka man lagi siguro doy. 400 na lang. 400 Ingon na pa niya kulang. dili tiyo, sanaw, na tiyo. Hmm. Ingon siya din niya nga. Lab nakuha na labong. 5.5 na, 5.5. Kuha na. Time what's out. Ah, basta niya, masulod ka na. Dili ko nga butos man nila iruring para na sa ni Justo iruring. I-compute itotal pa na taawal mo total ito di ay kabuang. Nakabutang mo na lang what's time hour. Pabaw na ni ako lang. Dili na mao. Pabaw na ni ako lang na kato. 400 na Pagkino lang. na papanikabot ito si kabuang doy bakit kahaw pa kan sa din. Wa pa silang lang watwatan namo nga mag-abot. Timing sad kay nag-upload ko dani. Arapit ka nagimog lamisa. Diha. Ato sa ni tanaw dili og naglungag ba ni sila. Nakagipalo naman sa mama kay bakaon na susugod ako. Nga ano na ungad-ungad man ni dani nakaboy din inyo baboy di ay? Na ngano man ni ako? Ay wala nagbaha lagi ganina ti gado yang kusog nagbaha. Arapit nagbaha. Nagsulod ang tubig sa ilaha, sulod pud sa amuan, sulod diri. Diha nasulod nangabasa diha wala. Ay hapit na unta wala na. Di ba sa? Nya gipang lukat na lang ninyo dani. Arapit nagsulod dito sa inyo po nagsulod. Oh dito. Posible magsulod. Pila? Hoy Charlie naglungag na ka? Sina ka diri? Dagan yung gilungag. Basig gamay na sa nakaayo, mga alang-alang na sa takaon dana. Asa ka lulod siya? Ama si Nicole di ay. Si Nicole na mister nas kinugitan. Ah, si pista kinugitan day karon? Ada pita pista day. Bitan pista. Karon pista sa kinugitan? Kasi ingon nga pista sa kinugitan. Ko siya lakaw. Pista lagi kinigil. Bi, wa pa uli. Sa kauban niya. Ambot. Si Nicole wala naguli kagabi eh. Kasi may uban. Nami nagsundo sa diri gabi. Ay, Kinsa may nagsundo? Tumbay bro. Karon tumboy. hawa di ay atak-atak sa kapak. Di tawag siya imo wala.
Hi! Unsa man? Hala, giatot ang tubig oh. Tubig si ate, ate ako bi. Oh, sige. Nasi ate ato dumi sa Oh, punta na kami sa El Salvador. O, sige, magpadala ka na ng pamasahe ha. Ihatid na namin doon si Papa Ado. Kay nagkuan na sad, nagsapot na sad siya diri. Nagwild-wild na sad. Oh, nagwild-wild na sad unya. Mahadlok mi diri basig maato na pud dito sa barangay ba. Mag-abot na sad dito. Ha? Ah, iwan ko kay iba oh. Uy, ngano kuno nagwild. Nagwild ka ba sa atin nagwild? It's a prank. Joke lang. Kumusta naman ka diha? Uy, nakatubi ako sa El Salvador, sa Divine Mercy. Doon na inyo na to? Ala, unahan ra? Ha? O sige, mag-atumi. Ha? Si Doydoy, binuang mas si O sige, sige. Kaya sa siya aglabog na ay manok dito, daghan. Sige ka na, timing kay para busog kay miabot dito. Di ka lang bisaya nga manok. Unya, napagid butong. Ha? O sige, kanus aman may mimo padahan. Ay, di padala naman dahil sa imo di ay. Unya, waka nagsaba-saba. Wala ko padali anak, kabuang mas ating mo si ating. Kabalo hindi ba ko Ah. Ay, wa pa din nagpadala di ay. Ami pa na akong nagpadala na ka. Prank ka ganun? Hi! Hello! Ala, amo oh. Hi! I'm beautiful or not? Hi. Ah, hindi diha kay. Muna yamo ti. Oh. Dili pwede mag-istorya sa badji. Basta dito dili pwede mag-istorya ang kuwan sa mga badji. Ay rawan. Bayo tara. Napag-istorya ko lang. Sige, doy bayot. Sige, doy bayot ka. Hi, MG. Hi, MG. Ang gi. Hello! Asa man nawala man? Ano yun sa hore ako bitaw isang basmanan mo sa na. O bakante na may kaayo. Pwede ugma. Magdiretso na may dito. Dani lang sa ako ipadala sa Gcash para convert na dayon. Oh, lisod pro, ano ka jikas? Uy, 5 may kaadlaw dito. O isa ka semana. Okay ra? Naman kay bulanghoy dito. Hoy, dito ni sa kuan lang sa imong, dito ni sa tabok lang. Tabok sa dagat. Dili ko to ilagay yan lang para ana, para sa mama. Ah, May mga kuto may mga manukan nila sa mama. poultry? Dili mga paano binuhi ka pa sa isuon. Sige. Naiyang amo. Naya amo oh. Pamit mo kayong amo dyan. Di mo di gwapo. Tiguang arabo. Tigwang. Arabo. Nya niwang. Maas. Maas. Pero dato imo amo da. Butan kay imo amo. O lagi da pila nakagani ka tigya. Grabe man ang panambok mo. Grabe ka nakapapanambok ba? Mura nakagkuan budha. Nagkaon di. Sige. Imo ni wang kay imo amo di ikaw dako tambuka ka. Pila man imo ipadala. Kay magpalit na rin may bugas dito. Naman kay kaldero dito. Walay problema pag nalay kaldero, nalay kalha, kami na bahala unsaon paghaling, unsaon pagluto. Ah! Ay, Rani. Agad to na kita. Ang mga bata? Ang mga bata, dalon di ang mga bata. Ha? Ako man sa si Didi ay? Dili man. Anay baboy dini kapuon ka man siguro. Ay nya puto sabat man ang mga bata daw dire. O okay naman ang mga bata. Laya gamay. Aduha ra kasi mana. Aduha ka adlaw ra. O sige, sige, dito may duha ka adlaw. Daplin dagat lah. Dili
bukid. Ha? Oh. O sige, isda daw karne ang sudan. Wala, sosyalan kaayo. O kami na bahala sa among sudan. Oh, ha? O kami na mag-budget ka na yung ipadala. Hala, ang pamasahe lugar na mo pag-uli. Amo na pamasahe. Nag-ana wala ko kwarta na ba? Pawala-wala ni halin sa baboy. Wala man halin dili kagaw sa atin. Auto na may magito ka wala mi kwan. Kahit batang bawo. Nawa ko na iya kwarta lagi pamasahe. Ay nami kuno na asa dito na kay magkuan na may sa mahay sa sudan dito. Kwan manok. Oh. Kadante nang bakalante. Daw man manok sa dante niya to asawa niya kung ano dito na manok ito daw sa kalawag ba? Agad pa pahirisit pa ka dito. Kaya man na igsuon katong babae na ani diri ba? Ani ko man kayo dira man tong baok-baok. Sige. Ina na si ate ba kay katong sa baktin. Palit sa baktin. Kata ako duha. Dayon man mo. Dayon gani. Unong lima ra. Oh, ako ba nun si Papa Ado? Kay na. Nasa buta ka na si Papati. Kaya tanawa akong gisultihan dito nga. Ipa-ato ka na sa El Salvador. Sa nga. Dili kay senyor katapusan. Di ko mag-ato dito. Kay senyor Asa si katapusan kan sa Saan single buta? ka. Dua ka na. Ato ka na. Tawagan dito. Tawagan ka dito. Kaya basi kita rin Sagot lagi na ah. O gani, ikaw magkuhan gani. O sige, senior katapusan. Senyor niya karong katapusan daw. Ingon siya. Senior day karon katapusan. Naabot siya ka na bukbuk. Taka raman ka, buot ka raman. Kasi balik. Ako balik. Ako balik. Ingon. Sige. Mauna to ha. Nananglak manggiatad. Oh, oh, sige. Ugma may maglarga, dayon. Ha? Oh. Kay na may mabilin sa kang iba nga baboy. Nay, ama problema sa ako na. Kailangan din. Oh, kami raman duha. Aw, Papa Ado. Siya kami dua. Kuwan silang lang di ay. Nalisod mo ka uban mo na siya. Kabuang ka ba? Naging ka nga dili ko ba silang lang? Unya karon nagingon nga uban na sa silang lang. Ingon siya mag-uban daw siya kay mo ato sa Divine Mercy kay buro siya at ampo siya dito. Oo, sige. Ito siguro mo Divine Mercy nga. Sakyanan na ba pag kuan dito? Uy, ang sakyanan. Magsakyanan na ba pa dito sa taas? Wala problema na adto man sa dito. Oo, sige. Okay na guys, kay ato mig El Salvador. Ano mo, ahasi mo amo di? Hi, hello. I'm long here. Hi. I wish you come Philippines. Wish you come here Philippines. Ay, You come Philippines lagod na ah. Understand naman na nila pag na Philippines. Hi, ngano tila-tila man ka. Kira bong pagkaraan na oh. Mama na asawa na eh. Ama na asawa na lang, ama asawa na ang ko naman na. Ha? Ay dani kay tila-tila mesti. Ama asawa na ano tila man diha. Ay asawa di anak. Ay ka ate balo na? Balo na? Nabiray ka na para sunod mo. Ay, iya di asawa, Asia na di iya asawa. Napagtarang naman na natin. Bulabog na gid siya. Ah, imong lutuan siya? Ah, oh, sige. Amping diha ha. Kana papo. Ay sanang. Aman. Pay ka na gani. Dugay. Siya naman ate mag-istorya. Wala ko na rin, yaban na hawa na po. Bitaw. Kasawan man, ay kuan na po, lalaki na po. Dili. Pinuga tayo, tiyo. Lakila. Hello! Laan ako mo, tiyo. Shoot, the boy. Dabos yung mata. Ikaw pag nalagi kuan lagi di lagi magkuan anak kay kwarta ka na ingana. Ay, kwarta? Nag-anak man gud siya, oh. Ako pagkita lang lalaki mga tigwa nga siya. Wa kakuan anak ho kwarta ka na.
Sign mo na, isahin sa kwarta. Ingon siya doon ni Mana, nakatawa si Mana, mahal, taga-ano siya, kwarta, taga-ano, taga-kwarta siya. Siya, ang katong Laki. yang katong laki nahatag sa kwarta sa ato, ah? Ina niya si Mana nga. Ano si Mana, taga-ano, taga-kwarta, ingon siya. Nana si Papa Ado, ang istoryahon. Ali na, Papa. Oh, sige, Uy. na, babay na diya. Oh. Mami, sige, wala. Kaya nga kauli. Ha? Kaya nga kauli. Kuan, kagahapon. Kahapon? Oo. Uy, siguro wala. Wasa din mo na tagay-iba. Kinaano ko yung kwarta, gusto mo kami. Lisod nga. Dito sa paingon siya sa ubos, ito yung sa kwarta sa karga siya sa susugo. Pahingi siya sa ubos kay nakunoy taon. Naay nag-sponsor sa ilaha og tsukstug ko. Thank you sa tanan, mga blessings. Mo sa mani mo ni Ting? Ay kana imong kuan ba followers. Gani. Nagkuan ato, asa mo iya susugunod? Ibigay ni mo lang sigaw ano lang. Tara, ibutan ako sa bukasan. Ano na amo himutigin mo lang sa tio. Asa man imo tsukstug kisa nahimo dani? Kami. Asa-asa ni? Oh. To mantilan dayon. Yata ko Nya nga gi-shoot man nimo Yes, yung mantil. okay, mantil. Nagisi lagi. Gituyo na sa nimo. Dili, Kana dili, yung pagka-expert lagi da. Awal, hay, dili siya mantil iti. Karton. Floor mat man ni agod. Floor mat. Floor mat. Dili ti na tio. Karton ang ilalim na. Oh, karton. Pangit kay Piki siya, ba Piki nga. Yang ano wa hindi mo manigi kuan gi. Nagising Kana lagi man. mo pagka Na si Papa o maputol niya kay putol na di daw kuno ikatri-katri. Saya po yung ay dili kagahapon. Ikaw may nagputol. Iba nagisi daw. Tanawa giputol na po niya kakurkong mo ginani niya. Gituyo niya pagputol kay para. Tanawa, ngana. Kay kung gipagbitay na siya dito, ani mo putula. Nagisi kani kay di man siya Bright kuan ka man. namani ko pa di man siya pulma to. Dayon lagi, gisi dayon lagi. Pareha siyang CR. Di kay CR ko. Pag si Ada kay si Aran na ni ado. Hoy, nag-CR di ka na ni? CR ka na to? Ha? CR? Siya? Oo, to. Dito. Nagdagan, CR ka wala? Wala. Kuwag siya dia. Ha? Awan. Na, baulo. Baul. Pero kuwag siya. Kuha na nakikaw na siya. Aman lab. Ito lang dito. Araw. Anong kata? Puno. Puno. Ay, nag-abusar mo lagi sa kanon. Dagang kayo, oh. Dili man kasi pamahaw man nagtanong ang lele kay para magkaon ganit taki. Unya, nagluto po sila lang dito. O parang nagkaon. Panarado na siya labo. Nagara ina ay. Ano ka mga bata? Panarado na siya labo. Wala man sila lang. Pag video na diha. Wala man sila lang. Nanabuang na. Unya na lang din na. Kana ka naman siya. Kaon. Pakanaan na siya. Daan. Mayroon ba ginawa, oh. Blastar na siya. May. Okay. Hoy, Mo ati nagtanaw sa video. ay, nagtanaw di ka? Nagtanaw di ka? Ikaw ba? Oo. Hoy. Ikaw nga masibo. Oo. Kita ba siya? Kita ka. Aguban na sa ta. Apit, Dito sa El Salvador, kay naana po nagpadala kwarta. Ha? karon sa Sunod adlaw. Salvador. Oo, ha? Oo, sige. Kay, Kita uban. kita upat lang. Oo, ha? Kay, naay kwarta gipadala. Naunya ti ipapili. Isa na ko na- Dili man siya magsugot ang papilin to. Sabay sa gigi. Panakit tayo nito ni Putot. Ha? Panakit tayo ni Putot. Oo, kay dito siya balay putot. Kamu? Oo, Kita mo? kita dito ta. Naari dito dengan ko andi ay isda. Dito? Hoy. Sige, ato ta dito ha. Kay naay kwarta gipadala. Dako kayo. Ikaw, sige mo na. Sila kayo si Mara Sibo. Isa ka si Mana kapin. Kabalo ka na Pwede siya. man, kay- Tanaw de ka. Ha? Tanaw de ka. Sila ang hubay. Oh, kita ka. Ito tanaw ni video na mo na tinggal. Ito sa kuwan. Badi, mga playan. Oh. Sa kuwan. Kita Yan. Yan. Ganahan ka na to, ate. Ganahan ka. Dato ate, ganahan ka. Ako kunta ko na. Mga kuwan kay pagkuntahan, sige kawa. Ay, pagkakaon na. Dali na mo. Ganina na ko nagulat ninyo. Ganina rin di ko mo alas 7 naglakaw. Ano ba yan? Ano kaingana mo na? Ha? Ang gumi naman guys. Gumi mo gumi niya. Wala pa si Biyang. Gumi mo sa Lain lagi ni mga plastic ni gagaw ni. Wala na namin ituto anak mo gumi. Ha? Ituto na gaya na pa Ala, salamat pa ako ni ah. Ipabandan sa Biyang. Dili na yan. Itungto na. Itungto na na yan. Kaya pagito ko no. Ala.
Akad kami ay imbes nga tugbong pata. Wala ahang kagika Nicole na nandisco man kuno ka kagabi nya wa ka nakauli. Dito na natulungan na ni sa to. O basta dahil yang. Yang nga. Nga ibong. Apil si yang nandisco? Namisa sila to kami ayaan dito. Hindi ati sa apa. Sila ni kon kami ni ibong. Ha? Kami ni ibong nito, may nakatulog. Na kay nagulan na lang may kay si ibong nag-wild bang gusto siya mo uli. Nga. Ang duwa kalit sa may nakakuha nun kay bako kita ka. Muna si Takuan. Taka, Elison. Na, nag-litson dito. Balik ka, batay lang tayo. Balik dito, balik. Balik. Nakaw na mo dito kay kamura. Naguli lagi si Jimbo. Ano si Jimbo mo? Kuman siya nga. O pa maingkulo to ng litson niya. Siya nga. Kuman, uli ng koy. Dapat na to gihil-hilan imong kuan paa. Na, bago pa lang Dagan gitahi day nila. ka. Ay ba nga alas 8 nila gitahi pa? Wa. Kali nga mamista mapas mo to dani kidi pakadala. Ay, Nicole naman. Aguling ako. Salamat ka na sa diri. Papalit ko sa makaon daw siya. Sige na pangaon. Mangaon sila guys. Mga sagas kitang tanan. Ah, mo tong pujibar kay ako na to ah. Hindi na ko mga ima. Dadaga nagpuatan ni Nicole. Yan Kinsir sabi ito. na padiskuha. Labon mag-practice kag edit kay para ikaw na mag-take edit. Ako may. Usay ako may mag-edit. May lang. Lagi. Puro na makalaag. Loob mo ko. Karon nagkarapay ko kalaan. Sige na. Wala mangaon sa guys kay naay nag-sponsor. Thank you so much sa nag-sponsor. Oh, di ara. Thank you. Mangaon niya. Bye. Sa paan pa ka nagkuan ganina nag Kalita kag paan nakawa ka sa video ka mo kagkuan ko rek nagbalito-balito yung video di ay. Yate na guys siya. Ang sama no doy. Kuta ba tayo din mga... Wala ba ide? Oo. Ako yung wala niya ay itim na ra gagi gawa lang itim siya. Butang-butang Ito tong ano kanina. Ganun kuan sa yilo nga ano palawan nara ako ay din nga. Yung ibutang. Aling wala naman ya. Di ba abihan ako sa ano abihan man mo ang helmet ay katong kuan itim mo ay katong kuan. Absigan ni... Katong lisensya ni mo ano wa pa nang hulog ako na may hulog lugar. Amo na lagi ka ng lisensya. Nga dito ba sa U-box? Ako gikuha. Yan asa ako kanina sa bulsa ako na wala ka sa bulsa. Ako nagikuha karon pagkuha na. Lisensya. Anda. Ano mo ID? Dili man. Ikaw mo'y nagdanghag dili si Doydoy. Yang kanay bulsa mo bang kayo. Ya ako ni mo pasagilan na yun. Dapat nagbaliban ka na diri masulod. Nagbaliban ka na diri masulod sa bulsa. Itong dunungan di ba naggimaw to yung ID. Naggimaw ka rin akong ilang ko. Pangayo man siya sa G's kaniya. Nagkutkut siya da. Ang muna siya. Ato tong 500 nga kwanta nakahulog dito kay pag magkuota na ibutan na sa bulsa. Ako na pa sa pag mahulog. Tanawa ka to nahulog. Wa pa tao ng tao nga. Tuy kwanta ni mo dito nakahulog ko. Sa pamay sa kuryente ba ya? Nagay ans pa oh. Ang 500 isa kuan. Unya, ang kuan, ang ID nawala. Nawala jud. Wala man sa impulsa na katulong kuan sa Palawan ang yana dala. Nauban to sa ID Palawan. Iampihan to niya pa sa Basin to sa Palawan na bilin. wala, kuha uban lagi anak kita ba na ganyan. Diwa sa imba bulsa. Dito sa Balingwan? Ay, nausaon na lang niya. Nasido ginhino ng ID. Nawala. Nausaon pa man na. Kinanglanon man na pag-apply na to. Yaman to national ID dito. Yaman to iba. Ako man to ah. Dili man. National ID? Nalagi. Nahuman na may ukaon. Nga karon nagkagubo tungkol sa ID. Kay danghag ang putsad ni. Gidanghagan raman sad niya. Kay bawo siya nga ang bulsa ni Doydoy mabaw ra di ay unya wa niya gi kuan. Kung gisulod mo sa U-box, di dito mawala. Ingman bitaw ko na. Nga ipanginambog mo ID gwapa ka. Gwapa sa ID. Wala ka bulsa mo bitaw usot niya ang bulsa na ingon ko dahil sa butang laba pati tong laba sa Palawan laba butang resibo di apa na. Ano ko to mo ID gwapa ka dito mo ID? Gwapa. Gwapa. May pagawag na. Karon mo ato mi dito sa ilahan ni Lilin kay si Langlang wala pa ni sukad na hilot. Nya naa day schedule dito sa ilahan ni Lilin. Kung wala si Iba nag-ingon nga, hala lang, ang schedule sa kuan hilot. Dadi ni mahilot. Kaya pa ni nahilot sukad. Wala pa. Ako kasi idanaon. Katong ingon lang wala man si Kung ate. ikaw day maghilot, di ay ikaw na lang day maghilot. Usa. Kato nagkuan ko nga ko lang wala si ate din ni karon lang mahimo nimo ang gusto nimo lang makuan kanimo karon. Dapo. Nya, Wala gid. Wala gani. ang ID wala gyud. Taat. Ay, Ako to pay tayo. Lupad ko. nalagi. Mo na diha ka kay pakialam sa gamit. Pag kuan na, pag wala may kwarta, labay ID. Pag may ID, abot to, wala na wala ang ID. Sura sa bulsa, wala. Pag wala ulit naman, kung wala may kwarta, wala na ID. Pag-abot it, pag-paanso nito, kita rin hawid sa ID. Oh. Ikaw. Bisus, wala ka nang hawid, wala ka nang kuha sa Kung ID. ating ID doy, at ko Ikaw nagkuha sa ID, tanan, hawid. Pag-abot, pag ulit na, imo nagibutan sa ako.
karon pagkawala, sisi na. Asa man sa gibutan doy sa bulsa? Siya nagbutang. Sa bulsa? Oh, niya ako pagkawala, ako pasangilan. Ingon ko sa imo Asa nga. man sa tudapit? Dito pa sa Palawan kay kung lay butan niya Basod ang pa ID. sa Palawan nahulog. Wala na gibutan ako sa. Hapit may mahulog ng cellphone kay Dili, Bangko di, kay nahulog to ang ID. Apil ko sa tukotong kuan dito sa Resibo sa Palawan? Oo. Ginukot man ako dito na ako na naa man naka-uli man lagi siya ang ID wala ka uli. Ah, naglusot tong kuan ID. Sino man ang ID? Oh. Upload to. Nakapapil man na. Mao gali na yung ito sa imo balibad na lang unta ka ko dili mo kaya ka ato ito sa ubak. Balibad. Wala pa ka nagpabalibad. Imo ipang butang diha sa bulsa. Eh kita kasi lang adoy ang ID dili kita kasi lang Kung ganyan imo ito. sayop imo ang kunon dili kay dili Oh, ang kunon. sayop nimo ang kuna. Di kay puro sayop ni Doy Doy. Oh, dapat kari unta tino. O kuan gali dili kay sa gusto iba sa bulsa. Nagbalibad siya nga ayon ibalibad sa bulsa kay dito na kuan ilapay ka ba pulos. Ana unta. Nakaron. Wa na. Wala pulos. Butang ka rin sa bulsa. Wa ko ni pulos. Pero pag nay kwarta nay pulos. Butang ka rin sa bulsa kay aron. Ah, Subayon to pulos subayon na subayon. Sila to Awa na Imo to. isisi. Oh. Dili mo Ay, ko lagi sa lain isisi ID sa man kan ko. Doy. Ano mo isisi? Kay si Doy Doy, walay sala si Doy Doy kay ngano imong gisulo dito sa iyang bulsa. Nakabalo siya. Nakabalo lagi siya. Oh, nakabalo ka. sisi mo, natagak. Wala ko nagsisi sa imo. Resist. Kaya wala kay pulos nga magkuan. Ag imo nagbutan dito sa tarong. Dili ka nimo ko anon. Paminawan mo yung istorya kung pa ka nagsisi. Oh. Wala pa ka nanisi. Kaya wala ka nag-amping sa namin. Eh, wala. Kapila na ka naman sa kwarta. Kapila kwarta na mahul ito. May ganyan tao nga na kayo. Imo ka na nahulog do. Kabalo ka usod ang kwarta. Pabayad sa kurente. Oh. Pero nakita ra kwarta. Nagising kita ka sa tao. Imo kwarta nahulog. Ah, okay na to ah, kay nakita ra man. Nakaroon ba may nakaingon na tao? Ay, di ba nahulog oh? Oh, wala ka nakaingon. Di ba kwarta? Nakaroon. Di man kwarta niya kay pagtanaw sa ID di man gwapa, pangit man. Ah, Muna, ana na. wag daw. Ana na imong kuan lab batasan. Mailan ka sa kuan. Kasi na nagdasa nahulog. Ipakita ka gana. Ano sunod sa amin ato suwayon subayon ka. Amay mo jacket kisuot. Oh. Sige pang butang mo sa Oh. butang mo. Oh, karon. Amang Amang jacket. mo jacket. Masig ako yung pasangilan kung makita mo karon dito. Oh. Ana dito kay. Oh. Oh, makita ko yung sa pati mo, pati di ka na. Isog ka mura ka kuan? Ha? Kita ang jacket? Kita ang jacket? Buhay ka na kaliwa? Asa ya jacket doy, tanawa doy. Abi na ni mo nga kuan. Og naa doy, bali adoy. Kay kuan, ngano nakaabot sa kumbul sa lugar sa matik. Oh. Nakaabot sa ulan, akay sa buta na. Tanawa doy, nara doy da. Ambot sa. Asa mo jacket? Nara ho. Kita kuan ganapay kwarta na to. Ah, tara to ang kuan. Tuwa da to ang kwart. Ali din, ato ang jacket kay para may bawaan ato. Naraba ang kuan. Mami, kwarta to gibutang tayo. Ali. Nada to. Nada to. ID. Nada to ang ID. Wala kay- masarang ang sa bulsa. Amay jacket. May bawal magaron ng panisi. Oh, palisi. Panisi. Oh, sige. Kaya pag dangan istorya diha ay pagsali yaw-yaw sa may tunong. Sige, asa mo tagagi? Ya, anak Oh, ipasigat sa nimo suga. Way suga lagi diri. Ay sus, giatol kaning balaya way suga. Oh, karon mahibaw-an ni nato karon. Akong gitaguan ako jacket kay kwarta. Oh, karon. Sige dali. Alawas na eh. Dali. Dali ka na diha. Tawa doy. Pag naa doy, kuwaatan kwarta doy. Tagay na to doy. Ara. Oh, dara ba lagi? Ay, Muna diha ako. Ano Sisihon. sa akong kuan? Oh, isis. Ako dagan ka istorya. Kasapaan pa tani mo. Oh, kasapaan pa. Ang kahimo Oh. na tadautan. Oh, tanawa lagi. Unsa man Oh. diri? Muna, Unya muna karon. ko sa imo. Ang una ko imo sayop, Oh. dili kay ako tanan. Na lagi. Ako tanan sayop. Kinsa man ako sa bulsa kasi na Oh, butang. ikaw na nagkuha ka, ikaw nagbutang sa bulsa, ikaw sa nagkuha siguro. Doy, Kaya doy, nga tagak. nagbutang ka sa ID niya sa bulsa. Wala. Ah, di siya nagbutang. Lisod po ang kanto. Iya magikuha ang kwarta kanina, iya sa tugikuha sa dang. Basta masaliban niya. Paling na. Unya. Sige. Isa sa kamera, isa. So, istorya ka na tinuod. Kuan ito, sangkot din. Ala. Kana pati ka una. Alala. Masaliban na kayo. Wala ko kuan. Ay mo resibo diri gibutang sa akong kuan, bulsa sa bag akong mo resibo sa utaya, kaya mo sa resibo. Sige, bunga na. Naman, bunga, boros mana. Sige, bunga na ka. Pila mo edad? Bungaw. Ala. Kita mo talang. Sipat kayo. Ito talaga na ito. Ay, ako ang resibo, ako ang resibo. Ayaw lagi kay ngano si Doy Doy. Kamantay si Doy Doy. Ikaw may sayop karon kay ngano ang bunga nga ka. Nakabantay man siya. Pagkuot Dili lagi. Dili mo ko ana. Asa man ang kuan lab? Asa man ang kuan? Diyan nga. Wala man dinhi kanila man oh. Kanila man na dinhi na kuan. Ko asa man dinhi? Ano wala man dinhi ako ID? Ah, siya. Wala man siya. Asa to na kuan? Bunga asa man dinhi butang? Oh. Di na kuan mo siya na mis. Yaw-yaw ka na. Oh, nagyaw-yaw ka una, wali mo tanawa. Wala ka nagtanaw. Oh. Siya nagbutang. Nanisi ka. Dagan mo. Ano sakit? Unsa man ni wala ni kwarta? Wala na ako nakita kuan. Tubaton ka sa tarong, pagpasuko ka. Oh, tanawa. Oo niya. Isog ka na. Isog ka na. Oh. Wala.
Pag ikaw galing, asa. Uy, kibasik. Sani pa niya karon? Sisi din ang tawag anak, sisi. Unsa man mo inistoryahan? Oo, nda lagi. Dili na magkasakit sa tao, Oo. dili na makapa. Sakit tayo, sakit. Kasi di ba ginakain sa Ilom. tao sa kanila? Una imo ra una ikaw ra dili ni kasing-kasing, ikaw ra kasakitan. Una imo una. Ikaw Imo sayop. imo ra gusto, ikaw ra perminti sakto. Oo. Perminti sayo. Ba ako na ingon sakto ko. Nangutanan ako. Una na tago kay. Oo niya. Imo sayop ipaay di doy. Oh, di ba doy? Sayo. Oh. Kitaan mag nilang na nabuto sa iyang bulsa. Asa kit ani lang sa iya bulsa nga. Kanina dito sa Naama dito sa mga jacket lagi. Ngayon sa uwas sila ang ID mahulog ko to ako giadusok sa iyang bulsa kay pabutang sa bulsa ko bulsa lagi. O yan nga na nabutan dito sa mga jacket. Lagay na kay nako man dito pati resibo butang man pag shot siguro akong palito pag shot sa akong bulsa din eh. Ngon pabutang man mahulog. Pati kwarta gibutang sa akong Di jacket. ang kakuan lang nimo kay nagyayaw ka diretso. Nagbuhi-buhi ka dito sa istorya. Ani mo tan-awa og asa. Ako man bayad sa panay resibo sa kuan. Resibo ba magbasa sa akong diong. Resibo sa kanang taya bantay pa siya. Ipansa ka diri sa ako sa mana. Wala pong kaw. Doy tan-awa to doy kay basik nang daog to doy. Wala kabalo ka na ID to. Wala ka kabalo ka ipabansa ka niya. Ing unsa man ni ako ni ana ko nga ako nga Diyan, nakitaya na. Di wala na po yung taya. Kaya sigo man ipansak na dili. Abi, wala po po kayo nakoy kabalungan na bulsa dili. Oh. Kung man niya taya, ipansak na tanan sa ako pag-abot niya. Inaali mo gis niya. Kabayad ako dalang sa sakubag. Sa kubag. Ay, katong kuan. Katong ikubag. Karon. Oh, unya karon. Na, siya, pansaka ay diri ang resibo. Pag ita kabalo, usa tong resibo. Kwarta, gibutang din eh. O pang maaya talaga. Ato na ta. Wala karon kuan suko-suko nga. Ikaw ay nagsuko-suko mo na. Ingon ko, wala. Ikaw ang ay ID? nagsuko-suko. Asa ang ID? Makita na ba din sa video 15 una nagsuko-suko? Suko din na di ay. Suko din ang inana mag-istorya nga asa ID. Suko din na. Ang suko din na. Yawa ako din ang amig na. Ana. Wala suko. So karon wala ka na suko. Bawa mo suko. Sa mo amo ka ko sa kong baba. Kana kani magwaid na. Yo, magkana na Binabay mo na kay mo nang suko pero kana kay. Nang tama na asa ID naglibran-libran ng ID na. Siya pag inanalisong hala, nahulog siguro to kay mo ning kuan. O ala magay kanina iko natanawa na. Pag ingon niya nahulog, di nagsinta ko ulo yan. Wa na nahulog pa na. Nganong magkuan man sa lagi ka nga ikaw man din nagbutang dito sa imong bulsa. Sa iya bulsa. O makakadumdum. Kinsa man nag-jacket na to? Ako pero gaya na pa sa kuan sa iyang pajama katong pajama nila si bulsa ato. Katong pajama niya ba? Hmm. Na siya ko asa ID lab atong ID na. Ingon siya, "Ana maora ba na gini kuan?" Siya nagsinahulog to di. Nakuan ko iba ate ka nahulog ang pay mamawag tong ID. Na iyo siya nga. Muna diya kay sabay na pud siya diya. Mo nang maka Sabay, hindi sabay. baay. Iso ba siya? Sabay. Oh. Nakaroon siya nga. Bakit ana nakaroon na putang ka ulo? Oh, kita ulo. Asa man gingon na ni? Bakit ana ka na kung sa nanay sa video sa. Hindi makita ako to karon kana ana. Ikaw pa nasukay. Tutudlo ka ako ana. Relax lang ko. Pero ikaw nasuko kay ana ka. Ana siya. O ako, unsa nga asa ID ora? Na wala ni mag-ampihan akong ID kay imong gihulog na katong kuan imong ampihan imong lisensya imong kanang resibo sa Palawan nakaabot diri na ako ID wala nakaabot diha. Wala nakaabot balay. Ikaw ra nagdala. Oh, ikaw ra man din nagdala. Tanawa yang magdala sa video di ba murag siniban. Tanawa. Ay di. Tanawa na iyang Awa kay nagtudlo na bisik sa dito. tanawa na iyang magdala sa kuan di ba murag siniban. Mga tanan ka kasuko lang ang kuan na isa nga. Bakit ako lang nasa tanawa sa jacket asa ni butang. Bakit ano na ako to karon di ba? Unsa di ba ana siya? Bakit ano ako di ba? O di ba nagbahad siya? O nya sa pati ra kanon. Nagbahad dahil nga. Bakit ano na ako to karon di ba? Sa Nag-iyo man din siya. Nagbahad ba dito kung man. wa ka na kami dito sa atubangan yun siya nga. Bakit ano na ako to karon ha? Tatanong ko sa mong bulsa sa mong jacket. Wala video diya ko nagbahad ako. Tanawa na diya, tanawa i-review nga. Bakit ano na ako to karon kung dawi usa ako nimo. Kanang pati lo kanon. Ako na tugitubag gali no. Oh. Ikaw may nagpataka istorya. Nalabihan ra na imong baba. Abogado, abogado. Abogado na iyo kwata, pa-abogado mo. Ali na kay gato na ta, kay si lang para mahilot na ah. Ayun mo, sige na. Sorry love. Oh, pasuri dito lang. Oh, iba. Huy. Pasuri sa dito didi. Dili ba pagbasa dili. Ato na dito, pasuri sa lagi dito. Ikaw mo kinahanglan magsuri. Ikaw mo kinahanglan magsuri lagi. Tali na. Eh ano ko magsuri? Ignan ni mga suri na lab, ali na lab. Sige na para maglakaw ta nga malinawon ta. Unya na siya ka Dili lagi. Ay pagkuan diha. Sige na. Suri love. Kiss na yun. Ali doy. Ali diri. Oh. Ikaw pa surihan, ikaw pa mapaan-ana diha, ikaw pa nabata sa ako. Bahad dito bahad mo. Ingon ka dito nga gina. Aya na Makita lagi. ko na, bante ka na kunya, makita na ko na. Sige, sorry na. Ya karon. Sige Ya na. karon. Ikaw may bungaon, ikaw pay suko. Gako sa dito. Gako sa dito lagi dayon. Kiss na yun. Talangga na. Diya.
Diya. High blood ang kuan ulitan. Siya ra nagkasala kay bungaw na. Ya pagi duangan. Bungaw na bitaw ka. Wala ka. Te, umugay no, bungaon maka ko tiguang na ko dapat ikaw pud magparimay ka bata ka maka ka. Magparimay ka sudod ako diya. Ikay ingon ka Dapat dili ka diretso magsukusog tingog, di ka magsingka. Kaya ron ang tao dili mainit. Singka dira day. Nainit ka unsa ka pinata ka pinagi ko ikaw singka dira day. Ang gana kaya suko ka labay-labay na kasama nila. Kol ka na mo na diya. Wala ka Ayaw nagkita. na makainit mo na sa istorya nimo makainit sa tao. Nakainit ako ulo kaya na pa yun yung mga hala nahulog pa suluto lab ito. Lagi atay na nahulog ako ay di mo kay mamahor to ah. Kasi ba makuan ang imo wala di mo gihulog imo cellphone imo kuan. Wala mo gihulog ang ako ay di mo gihulog. Gihulog ang cellphone Wala kuan na. Ang katong ID na ko gikan to sa motor ang ikuha karon katong pag-ingon nga magpa-monetize na. Motor na kagawas. O nya kanang mo ID. Nanga ko resibo nakaawat na lang yung resibo. Ah kisa naglabi ato resibo sa kuan. Kung Palawan. saan ang resibo na. Ito resibo sa Palawan na to. Ang awat mo to sa ID gipilo na ko to ID resibo sa ID tawat tawat. Basta ibungaw ka. Ang gibungaw ka, ang ID mo na magikuha. Na nga nung nakabili nakabuta mo to yung resibo sa Mo Palawan. pinabili sa bulsa ako labay mo ron nabili. Oh, di nabili na sa imbursa akong ID nabutang ni mo diri pati mo sa Ang Palawan. katong imo ID ikaw nagkuha nadto kay nakita nimo ganyan ang cellphone napit natulog. Imo na to gipangkuha tanan. Mo siguro. Wala labo ako ang cellphone na imo. Ngano nakabot ni dinhi? Ngano nakabot ni? Wala ko Wala gatag ka sa ron. mga. Tagalan ka na video. Encanto ang nagsulod ato. Muna kaya. Kaya na kanto. Oo. Hindi lang kagabi eh. Wala video di pa. O ya kami ko no. Bante magsuri-suri ka lang tayo. Sorry lang. Ah, plastic ka para kasuri dito. Ay, wa din ah. Wala ba na Plastic din nga pagkasuri dito. Uri ka subukan. Tanawa, ingon siya ka dito sa magsuri. Ako magsuri. Ikaw man dapat magsuri. Dapat suri ko, suri pud siya kaya si mali ang akong ID. Ikaw man mo'y mali. Nga na mali ko nga. Tanawa resibo na bilan butangan resibo. Ay na na pagkuha ng resibo. Ikaw mo'y mali. Ba ikaw mo'y magsuri. Oh, kiss. Suri na lang. Kiss lagi na yun. Magasulti magsuri rin. Kiss na yun, kiss. Sorry. So sala din mo. Kiss na papa. Kiss na papa ni mama. Di mo nga makaingon sa suri gani. Oh. Muna mga diferensya sa mga bae. Oh. Kaya gini sila mo dawat sa suri. Mga bae do. Ah. Ito kasagara Papa bae. kay lagi suri lagi. Pero Oh, sorry. Hindi lang. Boy ka ko video ni Bob. Unya lang. Unya lang. kanya lang. Naade Ano ni nga to kay ko ni papa Kuan unya. di, Sulod sa kuan kay. kiss ni kuno. Tama guys, so. Kumo pa kay. Kumo pa kay sa kay. Ay mao de ito adoy kay ano apakis Oh, ya. pakis siya naglagaw. Oh, mao man sa ti kay. Ay ako makatiraw quiz pa sa kuan na. Nagaspo na. Kay yang pagugma di mamahal mo di tinuod kay ay magkuan ako pagsusuko mo lang ang kisan. Kaya suko na. Na kung dili sa kusukod ikang Wait, kisan. kiss. Wag ka lambing basta wait suko-suko wait. Pero pag masuko na ko away na mo ni. Katapos sa motor, pag masuko ko away na sa. Ay lab, lambingon na yung tari. Susuko ta pero may di para lambingon pirmi. Kay sige Tara na, nagduwa sa tara cellphone na, na tara na. cellphone. Atak-atak. Oo na. Ako di na ako mapansin. Tulog na ako sa gabi eh. Wala kayo nagyakap, wala nag-kiss. Wala nag-good night. Pag high blood Wala na. tinuod na alat, tinuod na. Unsa man ah, adi kay ate rapa sa motor. Magkuha sa na iba. Iya may iba. Oh. Ito, trouble na. Kani. Tara na. Uy, pagdali na lang kay basig ang manadabang dito wala na. Kani siya kidigini siya. Pagdali diha kay basig nagkuwata to di mo dito.